Ay, pagsaba ni mama. Sukot ko sa mama. Ma, tanawa si Papa. Uy, tanaw-tanaw na pong mga picture ng mga babae na hubo-hubo. Dako pa kaayong ngisi, oh. Saan na ito Netflix? Uy, saan na ako, be? Saan na ako, be? Jen! Na! Nanawag na po. Manugo dyan, ba? Jen! Palitis ako, kuhan be. Lamas ito be. Na si Papa. Sabong nag-practice ta. Para asa naman po na nag-practice. Ang daw ko sa practice, maganang di pa kakapaluan na. Pa, mo pa kung tugamit sa yoyo. Sige, pila-pila. Ano na pwede kong lamas to? Dili ko! Pwede ka mo, gulay ko ba? Dili ko! Pila yun be. Mina, di ka masugo. Ulo, practice ta. Practice na di ka makajultra. Hindi ka masugo ron. So si Papa, kabang na-practice ta. Tanawan ako, be. Kinilutan na ito. Gutom biya kayo. 1 hour later. Ala, sabi na ko na maglulong sa danak mga mahal. Lalo nga na nagsiksi. Kuy pa! Wait, Cuman! Abi na magluto ka! Ha? Abi na magluto ka! Wala po nagluto eh. Hala kang mama! Sige, pagsaba niya. Ang video mo, asa may video? Ano semua? Ha? Asa? Semua! Ay, nato dito yun. Ay, mo na nito. Try mo yun. Ay, pagsaba ni mama. Sukot ko sa mama. Eh, nagtuwa siguro itong natin pisit itong yoyo niya. Wala ka na. May pag-isahan ko din mo. Wala manipisi! Sus pa! Malama ka! Mas malama ko! A few inches later. Ma, tanawa si Papa. Uy, tanaw-tanaw na pong mga picture ng mga babae na hubo-hubo. Dako pa kaayong ngisi, oh. Bantay na dun sa kuan ng tawhanan eh. Yugi! Asa naman yung tawhanan ni Yugi? Yugi! Dali na, God. Pagdali! Tuman! Nakaluto na ka? Wala! Wala! Oh! Kaya sige na makagtanaw ato mga babae na sa picture ka hubo-hubo. Kung sige tanaw mo takla raw nga! Ayaw ha, kaya na ako ebidensya. Sumuli ka! Sumuli ka mo! Gisendan ko sa mong anak. Sino yung ginawa picture? Matanawa si Papa. O picture! Ay, kuyaw kay kahaw, pa kaluto-luto. Taka raw nga! Kaya nabusog na na imuhang mata atong picture. Busog taka raw nga! Taka, tanawa na, imumo na sa imong nong, ha? Isa man din na, dako pa kay kang ngisi dira, ah. Abi man akong nagluto na ka? Wa ba man day ka nagluto? Ay. No, sa naman po ka? Nagpabuang-buang na po ka, kaya nasakpan na po ka. Nabuang na jud, oh. Tanawa ra gud ning style niya, oh. Pag naadyoy sala ba kay magpabuang-buang na po. Bantay na jud ka sa kuha, dukduko ko na mong ulo rugdos purdos, timan ika. Mura jud na amaw. Ay, isa!